and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Dayon, Jeff. May tuyo si Jeff ni mo, ma. Ha? Unsa man? Mauna, ma'am. Akong tabangan si Amaya para niya mabawi rong simistira. Hayag kayo og maning imong anak ko eh. Tungod kay among nakita nga utukan di siya. Nagasabot ko. Usahay man god. Kining kawad-on dako kayo nig babag sa tumadam ko. Agi ko na. May lang gani kay giagak sad akong amahan sa usa niya katiyo nga sapian. Way anak. Gitabagan siya mong nagalabang sa kapobre. Kay maayo man niyang pagkadaang negosyo nga gisangon niya. Maong isip pagpasalamat sa Ginoo sa grasya nga among naangkon. Gusto sa kong mo share sa uban. Pares ni Amaya. Ako mong hibawaan kung unsa kadako sa iyang damgo nga magatiwas gyud sa eskwela. Maong willing kong motabang niya. Kana kung dili matagan og bating kahulugan akong nga tumong ma'am. Sir. Pwede ba Jeff tanang? Ela kataan ako. Kuan. Nindot og maayo ang imong tumong. Pero dili pud sayon dawaton tungod kay Ako lang pinamdumam ha nga white trampas akong tumong sa pagtabang. Usa pa namo ko'y kondisyon sa kong gitan niya katabang. ha? Andam kong mudawat o bayad kung mahimutang niya si Maya. Kini siya, di man imposible nga dawato niya sa mga dagkong kumpanya nga andam sad nga mahatag og dakong sweldo. Kay sa utok si mga anak, siguro kayo nga ilugan ni sa Maya. Salamat kayo sa imong tumong, ha? Pero mahimo ba imoon akong hatagan og higayon para mo pakanaog sa akong hukom? Nagsugo nagpasakay ang kanan nga Jeff ay. Maayo kay nakatiming ko sa ilang pag-abot ganina. O dali ko nakapasalipod. Gawa sa diya, bay. Ano nagpasalipod baka ng kahoy, oy. Sabi mong ipalidan. Ha? Panidan? Waman. Doon ako giatangan. Akong kasabot nga anhimi mag-abot din he. Kumusta naman ka? Napahimutan ba nimo si Amaya? Yes. So sa ka stable yung kaya nga posisyon. Nga, di gyud ba ilog, di bisan kinsa. Gipasalikan ko sa kong gisadigan nga, di gyud niya pasagdan si Amaya. Mayo. Saludo ko nimo diya bay. Kung mahilo na man gid nimo tinuod ang ako amiga, si Amaya. Luoy man gud sila. Ang iyang inahan, wa na magkatrabaho bisag gusto pa unta siya mo trabaho. Pero kung ako si pangutanon, moingon gyud ko. Nga panahon na sad gyud nga angay na nga mopahuay ang ilang inahan, di ba? Kay lagi, dagko ng iyang mga anak. Pero saan mo sa pagtabang ni Amaya, till the end sa iyang mama, kung di siya makahuman o eskwela. Asam to siya pwede ipasok kung di siya makatiwas sa iyang kurso. Mga ko siyang tabangan ba eh. Manahinungdan nga, miyanay ko sa ila, o giatubang ginako ang iyang inahan. Mao ba? O sa pamadayo mong plano? Kung mulito ka sa pong plano, no? Murag doon ay nagpalo yung pagduda. Limpyo akong tumumbay. Way sambo ka tinong to. Akong tabangan si Amaya nga magkauman og eskwela. Pero bayra na nila. Ha? Pero di ba sa ingon nga ipatingob? Pider mag data-data. Hala no? Kung mutabang ka naman lang gani, lubos-lubusan na lang. Imo pa ba dayang patungan og problema ang o ni Amaya? Kung makahuman na, kay naiutang nga angay bayran? Ako ngayon antos pag-istorya ang iyong inahan. Kay naglikay ko sa mga pagduda ba eh. Ano?
Naa sa ding angay dudahan si Ate Dalia? Naa ba? Limpyo akong konsensya, bay. Ipadayo na. Na ako si mong luyo, bay. Salamat, bay. Saludo ko si mong tumong. Og hinaot pa unta. Nga magmadaogon ka. Oh, Jared! You're great! My God! Ikaw na ang champion sa tanang chef sa tibuok kalibutan. Grabe sad ka, uy. Grabe. Uy, ipaganahan di ka ni mo, ha? Kaya mo masag kong kipaganahan. Imagine, daghan ko kayo kung nahurot sa sudan nga imong giluto. Medyo naguba ang diet, pero okay problema kay natagbaw man ko. Unya, dili na kayo ta magdugay, ha? Kahit nakasiguro kong nabala ka na to sa mama. Buotan yun kay kasa. Pinangga gid kaayo ni Tita Dalia. Angay ka sab. Angay ka gyud sab nga imo sab yung panggaon ang imong mama, di ba? Di ba angay? Gimingaw na hinuon ko sa akong mama. Pwes papauli ah. Ingna nga panahon na nga maghiusa na mo. Dili pa pwede. Daghan pa silang mga plano. Ay. Ako, wag gyud plano nga magpalayo sa kung dinhi sa atong nasod. Dili mahimong biyaan ako si Mama Dalia kay uway makaatiman niya. Dili man mahimo nga isalig na ko siyang laing tao. Si Amaya di ay. Sa pagkakaroon, wa pa ko'y angay nga kadlukan kay so far, wa pa man gyud ko'y nahibaw-an nga dunay seryoso nga karelasyon si Amaya. Pilian si Amaya, Jared. Oo. Hugot magini niyang gisulti kani adto pa nga dili gyud kuno siya mamunit og pobre parehas niya. Gusto ko na siyang mamuwi. Pero anytime, pwede naman gud siyang ma-inlove og kalit nga mo decide nga magminyo dayon. Depende no na sa mahimo niyang uyab. Kung hagdon uroy dayon siya unya og kanang makigminyo gyud on sa may mahitabo ni mama. Kung mahitabo sad nga adto gyud ko mo apply sa laing nasod og trabaho, luoy kayong akong inahan, di ba? Maong dili gid ako biyaan sa mama. Dili gyud Aisa. Ay, dihala sa takutob ng istorya. Uy, kitingalig. Maging lakay pataan ni. So, tana, ihatod ta ka. Ayaw na lang, uy. Ayaw ko'y pagpuot. Ganahan man ko. Ikaw gyud. Pero sa dili pa, doon ako ipakita ni mo. Come on! Unsa ni? Ha? Salon? Kinahanglan nga dili ka ma-absent inig opening ha. Kitang duha ang mukat sa ribbon. Oh? Ako gyud? Ikaw gyud. Og paminawa ang akong isulti. Okay. Go ahead. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!